Di ami guys, diri sa ila, day maila. Karon pa ko ngari gadto sa ila pero sige rami anig labay-labay. Oh, nindo tayo lang palibot oh. Presko kadyo. Ala lami asin ko dali kay bugnaw. Oh. Pagduha guys, pagduha. Oy, asaman mo. Pagduha guys, nailo lang sa Yay. ha. Kay kanimang duha ni among giapas niya. Among gi Lagdaga guys. sulig ha arba among ulitaw. Nawa mag among ulitaw. Ni ada dire. Matang sa amin guys, grabe makawa. Wow, nindutag palibot dari la day maila. Ala talante. Wa ko kakuan. Ano mo ka manginom tag tubig? Ajong mo to. Oh. Ang pila man dagay ng ado. Apoy pa ko. Tangan man di. Ha? Tangan. Sabi. Namay daw. Karon oh, kaan. Kanilang mga dagat. Ay, ate. Ay. Mama ni day maila, guys. Tungko kasi MTL. Makakuan day po si Jam kay mo instruct mo sa Jam kamot. Ang isa ka tiil ni Jama isang street man na. Kare mo ikuan ma? Di man mo abot. Kauyon. Di man ka matagak ma. Mabura re. Sagdila man ni nga na ra de sa sadi. Tungtungan ka ri. Kani. Kato isang ako anon, adublihon. Habog re. Ay, oh, masabog di ay re. Kauyan na siya. Oh. Kanang uban ninyo nga madi ka na kumis mamawa mong gahi. Kanang uban di man maliyog. Ang sisag mong mataan kay humok man. Ang kamot po duwa mo gahi na. Duwa, amo man sisag exercise. Sige, hilot ako nag. Ubang kayo magtikig. Raman ang uban ni nga na. Ubito Sisa na. wa mo tikig. Asa man? Street mo? Ay, sibog. Ay, pasibog i-plaster to Ay, nga na. Ay, kambid. Ba't mama? Itambe di ay. Okay, mawa maghaw yan na. Mo si isa ka manggahi. Diyan kan panahon na si Jang ahang ligoon ligo kay murag humok man magkita man sa darin isa. Apo nga nga nang isang pili piko ba. Kamagarian po ka na day may. Kay kamera mang duha kay zone mag-ilis na nigligo niya. Kisa maigso na usa. Parang inahan ni sila. Amita. Nara man nila kalinggan ay na diha na. Magligo na na niya. Ugwa pa dinig imong ubagso ni ka orang usa magkuan-kuan pag umangkon nimo. Kamera jud kay napoy laki man lahi man. Wala niya mga budget ni May. Hanggang sa patay na si Aning Lucinta. Ginahan bang Mimi? Budget mo dyan mo ka sa girikanan. Mimi? Ay na, jago Ay, sa oo. kabadi tos Bicol. Kato ding si Mimi imo jud ding pagmangkon. Ay, kasabot siya. Nanganak na rabas Mimi. Wa pa na. Wa pa na matanda. Dinito nila nagdagto si Mimi. Mabalik uli ani dani. Wa may kay bawo dai paguli burus na nagasaar sa pud sang mama kay sang giligo. Ati yan saan to pagregos lola sakay sa kuan adto ra dito sa tawan. Sa mag-init sa tubig dai ka din sa kawan taw. Ano ka pud ng tubig gani? Man si Ja. Kung murara naghimuwas dayo nahon nimo basag sa kama tiil pang sabunan lugdan sa nimo una. Usa na pud isang ungar lawas ni shampoo dali nimo panabong nga ris kuan nga re. Kay aron dali ra ba dinali kay pugnawon. Bahalag din na mama asog lugod basta ka nakaligo. Ko giarsa kuno gikan dadto nga ring ko kanong giarsa mang naamay wheelchair. Sa buntis da ito siya. Mga gani kay wa ko Mga kuha. pilas ni sang tanda dani ma. Dinos naman dai sa nanganak nas Mimi agsang bata gamantoy. Nakakita. Nga narag gamay. Nakakita de. Uy dai. Kay gamay. Nakakita de ka dai. Hamang giadto ko tong dito ko kadto na yung Uy, kupay ko katel nga nadugay ko. Niingon pa ka mo ubanjog ko kay mahadlo ko mga to ko na iro. Kay nagmisis man si Zanga. Dai di ba kus dakong bay dai lakaw nga rin sang Ante, bago bang kong nanganak, nakamo to ang gingatog sa liat. Tuas kuya, tawag sila MJ. Lami lagi ta to sila ipakasal no.
Kabutan, gajit mo mga bata. Palit yun na sila diba? Pinahoron. Asa may ito ba? Ato kaya. Unsa di pa dahil na sila manguli. Uli naman Uli eh. namin. Uy, azaw na. Nga bang magtuwa kung Buhuli na taka imong antipina ron. Kaya mo. Kinsa man ang galon. Rato lang ganun Ay, ito dahil. nagmupalit sila dito sa Santa Cruz. Muli naman ta. Wag mga budyo. Ato ra balit ito. Ningan to na mo Santa Cruz dai. At anja. Ay, Bala mo. batang ng Neves. Gagaw po ni Zang sila sa isang papa. Ang isang amahan, ug amahan ni sila igsuon, puskasin po sila. Sa isa amahan sila. Taga diin man. Ang inahan ni Sheila mo yung igsuon. Taga Santa Cruz dai. Santa, di lang sa Palingganay. Jaga no mo man mga dato ninyo. Mato. Mo ni gauban ni Silo ato. Parehang pag umangkon, mo itig drive kay isugan man ang drive sa naanad naman na dugay ra na nakamao. Mo lang kay wa na dyan mo indon pa yung masapit dai kuha ako dari naman to ko Alicia. Mo Mo, tay nay. giingon ang Dyan, kurban dyan, nga nay, kay nga lisensya. sila si Shilo ba? Nay, dyan, lisensya, day. Dai hanitin mo dai mo drive kay among naapsa sa angkol baning dito hinay man. Unas inday haguros ingos angkol. Dai ang imong anak kusog naman mo padagan ko. Di hatong pag umangkon. Grabe Charles Erwin. Agtiguang hinay ito anak-anak ni Mayla rang kasagay. Pakasagkasag ko na po sa angkol wasag ko na sa kaapas. Kode hatong Ato pag-umangkon. na kita. May mga di ka mag-vlogger. Sheila to. Ate, inalitan mag-vlogger si Mayla, maato manulti. Parang nakapuha. Maato ka Ano manulti. ito hatdan tuon? Kana nang pining isang inahan taga mahayag. Kumayag. Oh, naibi. Mawa. Si Baby, guys. kana anak ng pining Ano na si nakapuwa. Mayang Nila Vlog? lang bahay dalas ng Guys. pining. Kailan ka ng pining? Sininaga. O di. Anak ni nung goryo. Ang isang Nga inahan tuta? si Tuta. Oo. Para mautan mo to. Kamay man ko na ng pining. Kano ka isang O asawa ani na lang man tay. Balhin na to dani. Sila daog. Sila daog sila. May daog. Nakatawa si mama. Okay guys, si Mayang Vlog ni. Pwede mo sa mag-subscribe sa channel. Yes guys. Yang channel si Mayang Vlog. Mayang Vlog. Huli niyo mo. Arang ka good speaker guys oh. Para mo May ganahan. Joyful. Ka. joyful ka jo. Muapas lagi kanila na may. Para makahali pang kamao. Unay na kasi. Practice pa. Ano ang kakadabun? Muadto namin pa. Muadto na Muadto mete. namin. Balik namin Santa Cruz. Kaya di abot Muadto sila. na me guys. Ate. Namin ma. Town. Lamat siya. Pohon og nay DXN. Ila mo inom kate ha. Kuan mga 19 na siguro pud maring ko. Mura magningin si Dak Oday. Magbayad ng kukurente. Nong. Muadto na me. Wala ba pwede uto din eh. Sagdira naman. Pwede uto ka mga sa pabahaw. Okay ra. Snack. Enjoy na nanay pa na. Pacho. Enjoy na na. Guys, andyan naman ni Papa ni Mayla. Kana. Kana sila. Ato na mi guys. Unsa, salamat ka Adjo. Maari sa me. Bye-bye. Ato na mi guys.
Mga ulitaw, magpabili na ko ng mga ulitaw. Naman sangkot yun lang. Palitan mo sa nila. Unsa hamay jong sakjan? Wato mo na sila. Uy, di na mo maaran. Kailangan mo sila lo. Ato na. Day, ag silo. Sa masuda ay mong upat sa motor. Di pwede ng upat. Uy, masakay ng uban o medyo. Sakay ko na dato ng multicab. Ay, silo. Sige. Dahil panagputas multicab. Patay ta. Kay piit. Delikado ng motor. Kaya rin makauban mo si Heidi. Bye-bye, Day. Na me. Adi, Sisil. Kamay mo po sa Cecilia mo sakay ni Maray. Ah, ito ka. Ako mo sakay ni Sheila te. Hamay. Day. Siya ako ko nang sakay. To dito ilang bayad adto day. Ha? Tuwag ilang Oh, bayad. mga ilang bay ng pining ka, halo black. Wa pa mahuman sa una ta dato ibabaw. Oh. Tapad ra pod. Ni ares ng pining gani na minjo. Mm. Nakainam daw man ko daran Tagaputi pining. lagi kanor isang bana taga dito to. Nakakuan ko aron pining. Ay, di. Tuduan isang mama, isang pangluton, isang autan si mama. Kami on po sa pining, ang sagon sa ilang mga pagkaan na tiga pangatdan. Nining pwede ninin mo na, na maglusak na sagsaging. Kayo mo katawa po mama. Buutan man na sila ng puta. Tira, dareras ubos. Ako bitaw may gikan dani. Asa pamigikan ha? Pwede ramang mo dito. Ante gikan tas maya gabaro gani ko gavlog pa. Oh, dito to gikas mahayag. Moadto na mi guys. Oh, daghang salamat, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel, Nina Girls Mix Videos. Muuli na pod mi ngadto sa Kanawa, sabay sa igsuon. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We come